Ayan. Do you want to know? Hey guys! SakiV here and welcome back to my YouTube channel! So today, Getaway may pump ay paan, balon, hangin. Getaway na hangin, kinaibilin ang pump. Ulus-ulus, ito nga mo kayo ukon sa lagi. Sinong kayo, tig-atong isa mo ang balay. Ipon big balay guys. Okay. Ganita na ito pa. Done! It's done. It's zero. Mga madam. So, later guys, mag-villa tour me. Villa nita? Yeah, this is villa. Yung chapo in the Sanina. Ako lang imaide. Hey guys! So, pagka magpaboard sa balon, mag-tour namin. Pero gubot na kaayo. Na, mag-tour, unta ko hadto po din yung ang sa room hadtong villa. Sag din naman magubot. Villa 1 ha, nitas hadto. Villa 2. Ayuha. Villa 2. Villa 2. Villa 2. Na, uyat kayo natulog. Na may natulog dito. Kaya atong samukon si Busdak dito guys. Atong samukon si Busdak, si Mikmek. Ganahan ba na siya makita sa camera? Tara oh! Sama na? Dali! Vlog! Vlog! Wala kay anong brangan. Tara day amang samukon unta guys. Di balhin, ni abot. Okay. Done! Let's go! Balidoy! Huli tayo. Ayaw ka tayo naman eh. So, Katawin ka! tingin mo ang lihok if equal by freeze. 1, 2, 3. Ako man ko na ang kamera ato niya. Hindi makita na yung zero. Yan ang zero. Ito ang itcha. 1, 2, 3. Sige na kayo. In. In. Hawa. Hala, gwapa lagi kay Kudira. Muna kuan ni mo kay basta mo 50 ka. Steve, manggod ka ayos siya kung picture. Umuro mo kay
many minutes later. Hey guys, I'm back. So, mag-villa tour na ta. So, let's go! So guys, ang atong unahon na room is the Cocogroove 2. Let's go. Hinano na itong tingin kaya sa mga natulog. So let's go. Samo ko na ito si Busta. Come in! Okay, so kung masulog mo guys na ang card. So kung tangtang na siya ni mo, mag-run out sila. And then, look at this. Hindi na lang tamang gawas guys. Ngit na din yung makita ang view. Pero kung ano siya, dira yung si Veranda. Salad! So guys, mo na ang CR. So na ay cabinet, na ay mirror, then ay vault, butang rin napkin. Wow, okay. Here, naghahanap kay purtahan. Okay guys. Purtahan. Purtahan. So dito guys is ang toilet. Dito is marshal sa Agnubis. Dito guys, tanaw na sila yung jacuzzi. Shower. Shower. Pagkita nila lang jacuzzi kaya ito yung dalan sa ito pag uli. Then is the side is never towel, then soup, then sink, then mirror on the wall. Wow, so siya. Gamay lang kulang guys, maghipos na ko lang sa mga. Ay guys, sumor na rin ang CR. Naday bintana ito guys. So let's go. Musaka ta sa takis. Nakasibustak din. Hi guys, so there is si Busdak kay nasara rin siya dito tulog. So sa second floor guys, may isa ka cutter na isa ka cutter na nasa sa tuwa. Tingnan niya video niya. Busdak. Ana sila ay cabinet dire, may aircon. Nanay sila fan. Hill nga natulang ref. Uy, wag. Another closet. CR na yung toilet. Ay, CR. Toilet na yung shower, guys. Sila na ito ipakita. Kaya na lang gigamit na lang mga butang. So, more to guys. Ano mga Shout out na sa Team Bungaw. Shout out sa Team Bungaw from Busdak. From Busdak Bungaw. So, tara guys, mata na sasabihin na ito eh. Igang kayo ni ilang kwarto, oh? 25? 25 ka? Oo, igang ko. Lagi, mato na may bahay. Lati ko eh. Oh, paggawas. 42 ni pagkaka. Yeah. Ang purple. Yeah. Ay guys, paggawas na mo na unexpected na shoot. Pwede siya na to. Dili ako siya. Ang atbang sa Villa 2, hi ang sa Villa 3. So wala yung check in dira guys. So, mo nilang labi dire na kani word na sala set yung na siya books. Uy, masin na ay pwede madala dire sa balay. Dahil bangko nga, unsa man ni?
Hilig lagi sila tuko-tuko. Nang guys lang mga tuko-tuko. Tuko. Dayon flower, dayon. Floor? Ay, kanang plant. Hoy! Ang ibalik. Kanang plant, guys. Yung kanang manok. Ako po na siyang dalan sa amuang. Dayon, wako ka ba naman sa'yo siya? Wako ka ba naman na guys, pero kana siya room niya po na kato. So, speaking of room haddo, straight up guys, is ang among room. That's it. Hi, I can see you in the whole of. Ay na Yes! Pwede ay. Guys, welcome to our room. So, mo siya Villa 1. Sa? So, pang sulod ni mo, gikan ka sa main door na adire oy CR. So, toilet na siya dira. Dire! Ako ang videographer na naman. Ayun, pagsulot pagkat ni mo dire na yung mga managringkod nga gors. Gors 1! Hi! Hi! Tayo mga kape, mga baso, the ref, may pa among ref na isulod na San Miguel. Inyo ahad to. Sirado, brand out. Brand out? Oh! Brand out yung ref, may sulod. May sulod. Ghost. Among TV na sa ubos. Pero ilang TV sa bigas na sa taas. Lounge, akong wifi. Ghost to. Yung gors to. Yung dako kayo na frame. Yung bed. Yung dire guys, pareha sa pikas sa veranda. Tara! Hayag lagi ato ang biranda. Ila kay brand out pod no. Nay. Oh, wala mo veranda guys. Super hanging. Okay, wait. So, salad, ayun. Uy, nakalimutan sa CR. Nay Ghost number 3. No, I'm Oh, not dili bored. pwede ay. Tok-tok na pod. Hoy, hindi ka? Ay, buti mahalata nga scripted atong tok-tok. Hey guys, so pagsunod sa among CR, stories sa among CR kay murag nagamit na dyan ni siya. Nagyan mo vault, yung mga cabinet, dayon. Guys, di ni sponsor sa Cocogroove ha? Masino kayo mo? Di ni siya sponsor sa Cocogroove, pero Cocogroove, kaya naman. Dayon dire, pag-abot niyo mo is toilet, dayon, amo nga is bathtub bra. Wala may jacuzzi. Dayon, ilang mga saninagan nga naligo na sa nag-closing. Muna. Dayon, Muna. ano Mm. how? Iyon, pislita ng kwan. Ilong, press pod. Free electric fan. Magdali na ta kay naigahulat magpa-makeup kay mag-shoot. So, sink, then honey is Shower. shower. Mas dako lagi ilang CR sa ubos no? Mm. Kadyan po si Manggod. Pero anyways, let's go at the start. Bye nga! Ay, subago. Let's Si Miming. Ay guys, so mauni amang sa taas. Yun na si Duncan Bryce de Ring. Duncan na siya gihapon. Dayon. Muni akong bed. This is my bed. Akali siya dire-es muni akong ibot ngag mga wire, mga charger sa camera. Dire. Higdaan na ni Tanya. Sapatos. Ay, sapatos. Then na ay kabinet o isudan din salamin. Then maura. Aircon ka kabuok. Then standbyan ako dire kay mag-ana may magtulog. Okay. Ay guys, mag-make up na ta ni Maijo. Maijo! Maijo! Li na! Mag-make up na ta. Aning makeup na ni provided mo. Siya talented ni siya. Sige! Di po na nanahaduon! Balik. First time for